Mao ni kalabo guys, tambal sa upo guys. Piga lang ni guys, duga may painom guys. Pwede hinubig ni guys. Ibutang sa tubig. Panakot sa mga tudan. Uban gamiton is nangka mga guys. Kaning laing klase ning isa guys. Net puti pero kari green gid siya guys. Green. Thank you for watching.